Simbahan ang pangilin ni San Jose ang mamumuo. Saint Joseph the Worker. Mga igsoon, atong pamalandungan karon ang atuang tagsatag sa kakinabuhi. Ilabi na diya sa tuang pagpanarbaho. Unya ato kining ubanan diha sa mga pagbasa karon sa mga mensahe nga buot ipadayag sa Ginoo kanato. Sa unang pagbasa, atong nadungog ang mahitungod sa pagpamuhat sa Ginoo. Sa pagbuhat niya sa kalibutan o sa katapusan niyang gibuhat ang tawo. Sa ikaunom kaadlaw, ug human niya buhata ang tawo, mipahulay siya. Gibuhat niyang tawo ug iyang gitagaan og katungod ang tawo sa pagdumala sa kalibutan. Kini nagpakita nga ang pagtrabaho, ang pagbuhat, usa ka sagrado. O kay sagrado man kini, ubanan unta kini nato o kinaiya o hiyas nga mapailubon o magmakanunayon diha sa tuang pagpanarbaho. Ang Salmo usab nagpakita o nag-awhag kanato nga ang trabaho, ang atong trabaho nga tuang naangkon, gasa kini sa Dios ug angay nato kining pasalamatan ug mag-ampo usab kita. So dinhi ang trabaho ug ang pag-ampo kinahanglan nga mag-uban. Magpasalamat kita sa Ginoo nga gitagaan kita niyang trabaho, unya mag-ampo kita. Aron diya sa atong pagpanarbaho aduna kitay kusog ug ang pag-ampo maoy giya nato o magagiya kanato. Mabitaw diya sa Salmo nagkaingon, Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Diya sa Ebanghelyo usab atong nadungog nga sa Jesus mipauli ngadto siyahang gipuy-an. Ug nanudlo siya didto sa sinaguga. Ug daghan ang natingala kaniya, labi na katong nakaila kaniya, kun diin gikan ang iyang kinaadman. Kaya mga tao, ang iyang mga kakatigilungsod, ang ilang nakita nga si Jesus anak lang og panday. Usa lang ka ordinaryo nga tawo. Mura na lang nakita, apan wala nila makita kung unsa ang misyon ni Kristo dinhi sa kalibutan. Wala nila makita nga si Jesus usa daay ka Mesiyas. Dinhi mga igsuon nagpakita kanato nga bisan pa kaordinaryo ang ato ang trabaho, angay usab nato kining pasalamatan sa Dios. Kay bisan pa unsa ka ordinaryo ang ato ang trabaho, gikan gihapon kana sa Dios. Ug adunay plano ang Dios nga kita iyang gitagahaan og mga trabaho. Sama ni San Jose nga usa ka mamumuo, usa lamang sa kapanday. Apan diha sa iyang pagpanarbaho, iyang gipakita ang pagkamapaubsanon ug pagkamapailubon. Taliwala sa kalisod, padayon siyang nag-atiman sa iyang pamilya, padayon siyang nagbuhi kang Maria o kang Jesus. Taliwala sa kalisod sa kinabuhi, wala siyang musurrender, nagmakanunayon siya. O ang iyang trabaho, iyang gihalad ngadto sa Ginoo, o nag-ampo siya ngadto sa Dios. Nga tagaan siya og kusog, diha siyang adlaw-adlaw nga pagpanikay-sikay. Si San Jose usa ka modelo alang kanatong tanan. Modelo sa pagkamapaubsanon, modelo sa pagkamapailubon, labi na diha sa tuang pagpanarbaho. Nang hinaot usab unta nga kita nga nagdibuto usab kang San Jose at usab mapuy-an ang mga hiyas nga gipakita sa dinhi pa sa kalibutan. Unta dili kita manikas diha sa tuong pagpanarbaho, dili kita mamintaha diha sa tuong pagpanarbaho. Hinunua, magmatinud-anon kita, magmapailubon o mapaubsanon sa kanunay diha sa tuang pagpanarbaho matag adlaw aron sa ingon makapakita usab kitag maayong panig-ingnan diha sa katilingban, diha sa mga isig katawo o diha sa kauban sa atong trabaho o makasangyaw kita sa maayong balita dili lamang sa pulong kundi diha sa buhat pinaagi sa pagpakita og mga maayong buhat, pagpakita og mga maayong hiyas ngadto sa uban. Munang sa itong pagpadayon ng Santos nga Misa, pangayoon nato ang tabang ni Senyor San Jose. Nga unta, pinaagi sa iyahang pag-uban o pagpangamaka nato,
magmapailubon usab kita, magmapaubsanon kita, ug magmalaho tayon diha sa atong pagpanarbaho niining kalibutan na. Ug atong ihalad atong trabaho ngadto sa Dios, pinaagi sa pagpasalamat kaniya, ug ingon man padayon kita sa pagampo, pangayod kusog, nga diha sa adlaw-adlaw nga pagpanikay-sikay, lig-on kita kanunay aron sa ingon magpadayon kita sa pagpakita og may panigingnan ngadto sa uban. Hinaot pa unta.